Napo, kaya ba Oh. nung murag suicidal man po ni siga po god, bisag unsay topic ni suklan. Bisag hagba kayo. Nagasamog ka. Kapo, Wala. tingna si Argentino ba Aman. kato sila imong pali ba nga si Sir makigdebate pamatud-an ang tawag Daniel City 25 papasira. So, kisang pariya. Imong bossing god nga si Marwin Gitgano, bossing dito nimo. Di, kamo ingon dito, nganong ako may kuani mo, og interesado mo, yan, interesado mo, kamo pananghi dito. O giingnan man to, wa man di man lagi siya musukol og kuan kay gusto pa man niya og kanang lantawon pang dinibatihan kay gusto niya makaagi padaan siya mga manok ba. Di, pananghi dito, ngano ako may pananghira nimo nga di man ako si Father Darwin. Membro magka sa punto por punto, di ba? Oh, unya og namembro ko sa Oh. Gapo. Asa naman to imong kuan kay mangutana ko adto. Mangutana ka? O katong imong kauban nga lolo. Mag-propose lang tag topic na po, mag-propose kay gubot kay ka mangutana, mag-topic lang tag debate. Di, ayaw sa naon sa nag-propose. Kagato imong lolo may atong pangutanon to imong lolo. Lo. Sukli na lang gapo, sukli, hindi debate na to. Adi, si lolo akong atubangon og debate, ikaw moderator. Daniel City 25. Di ba si lolo ang akong atubangon og moderate niya, moderate debate then ikaw moderator, okay nimo? Ako di ko masugot kay kanang suicidal man na imugod, gusto na po nga ibangga po Unsay ni siya. suicidal? Ibangga Unsay suicidal? Ibangga po ni siya mga kuan ba kanang gud pong napoy traning ni pare na ni Darwin Gitgano. Sige. Libutang nato, Brad. Ato na lang ni Grant. Ako gyud Father Darwin. Oh, Ang pangutanan nako, winani ang pangutanan ng Father Darwin oh. Asa may imong mapamatuod karon nga biblical scholar nga kanang ni ang gitawag og Daniel City 25 pare Santo Papa na Bible scholar ha nga dili sa Badista di sad Katoliko. giyag-yag na dato kamaturan dili. Sa Oo, na pangutana gani, ni sa maning ipasa maglayan nga ika. Nara. Dili kay para tinaw jud ba? Ako mo tubag nimo, tubagon ta ka nga moingon kag Bible scholar na ay labaw pa sa scholar nga ang Biblia mo nay nagpamatuod. Sumala. Lagi wala man na ginganlan sa Biblia no nga. Lagi pero sumala sa binubuti sa Papa. Lagi ba sa oh, wala man na ginganlan sa Biblia no. Man pud gibutang bisag unsa nga version sa Biblia or translation, wala man sa gibutang nga this is papasi wa man. Now, naman ko ikuan dire Danyo Jerome sa tubaga sa naman ko sa kadali lang. Naman ko Danyo nga mo nay karakteristik sa tao nga mousab unya mabasa nimo sa kasaysayan sa kalibutan sa Catholic Encyclopedia World History nga ang gitumbok sa Daniel City mao gayud ang papasi nga sistema mo na nga gitubag ka na apay labaw sa Bible. sige. Kinsa man nga Bible scholar, Brad? Kinsa nga Bible scholar? Gitubag gali kang napay labaw sa Bible scholar. Ayaw na pangita. Di wala akong mangutanag napabay labaw ani. Kinsay Bible scholar karon matug-an nimo nga ang Daniel City 25 Santo Papa na siya niya. Minaw lagi paminaw. Paminaw isa. Brad, paminaw isa, Brad. Okay? Ang Daniel City 25, dili papa ang katumanan niya. Papado. Tanawar ah. Papado ba? Papado. Papado ba? Ano,
Tulad ikaw ba ikong nga papa? Mm. Papado ang katumanan na kay umayong ka nga, iwan ko nga papa. Magkamatay sa Santo Papa, wala na yun. Papado. Mm. Yan ang papado Ah. ay hindi kumatay sa papa na ang papado. Mm. Adi, Aba, dili sa Santo Papa kay Papado ra. Mayo sad. ngayon na kami sa kitang Bible sa lang turte kay mapumatod ang siya sa iya ang binutan. Sumala No dili kinahanglan man brad. Kinahanglan man nga naagid tay ikasuportaan ng Bible scholar. Kay kun wala nya ato ra nang kaugalingon nga humhaom ba. Yan, sige tagbasa gihaom na to kay kuan. Walay Bible scholar mo suporta na dili may manawat ana. Dito bag nagka world history, nagpamatuod. O Sige. All the story ta. Catholic Encyclopedia. Dayon. Sige. Sumala sa binuhatan nga na-record sa world history o sumala po sa Catholic Encyclopedia. Okay, world history ta. Sina siya. World history ta. Mm. Ayo kay karon pa ko kabantay nga. Karon pa ko kabantay nga manawat daday mo og kining gitawag na tong kasaysayan. Naman ko'y a world history oh. Sige ha. William H. McNeill ni Katoliko ha. Third edition oh. World history ta ha. Basahon na ko niya sa pahina 207. Ano mo ba? Rome was ay sama ingon imong amigo nga world history. Ayaw pagbuslot ng bangag. Nawa na mo ito. Kaya ayaw Ningon man ka nga pa. Ningon imong amigo Papado. Dilig sa to papa kay Papado. Ang Isa. ipangutana unta nimo, sakto ba na kanang mabasa sa world history? Di ba? Di ka ani ayaw sa wala man ta magbangag. Ang ingon siya mo pamigo dili siya Santo Papa kay Papado ra. Karon atong igran Papado asa mabasa ingon siya world history. Ha? Sumugamit tog history world history Yeah. Dagan mo kog history dire pero kinila sa murag tagsar na ko ni magamit sa kong live. Sa pahina 207 ingon man Rome was the seat of the Pope. Especially the Bishop of Rome. Tradition held that the Church of Rome had been founded by the Apostle Peter. The popes therefore considered themselves to be successor of Saint Peter and claim primacy over the entire Christian Church. Pangutana. Dawat pangutana ka po. Adi, nangutana. No sa man ni nabasa pagali ko. Premise no sa man ni gubot mo. Noon sa mga nga, ikaw may representa kung ikaw may intelligiton. Dili ba, nigamit man gud sa history ganina. Di mo nang akong gisundan na ko sa history nga akong gigamit. Ay sa world history mo, imo ipangutana katong among ipangisgutan kay ikaw man nagpresenta. amo lagi history. Di ba nagisgot mo history dinara sundan na ko yung history. Bakit ang gitudloan ta kang ayaw pagbangag ug bangag imo kay kami mangutana ana kay wa man may nagamit ana. Kay Kasi wala maabit ang niingon imong amigo. Niingon si tatay. Lo, di ba niingon lolo nimo? Paminaw. Ang among gigamit mo ipangutana kay mo to issue sa topiko sa Daniel, gitawag Daniel 7. Sige. Guys, man kog guys. Nagbangag man kag bangag nga imo, normal na siya. Kay imo man ang bangag. Di ba? Nagbangag dai kog waman. Kagamit raman ko og history mo kay naingon man gud mo nga imong lolo nga ang kanang niang gitawag nato og nasa world history. So gisundan nako sa world history. Dito ba galing Karon ka? ang pangutana karon kay ang papasili ay sa Ipamina ba? Ang imong world history nga gamit haom sa imong gusto, unya wa na mo gamita, that's why nga kami ang mangutana. unsa man di ay ning haom sa unsa man di tong istorya iyang gimension ganina dinhi mao? Daghang sulod ang world history. Sige, ipakita yang istorya katong tanawon na niya. Mas nindot na yung mga pangutana. Dili siya ganahan na niya kung history kay kanara siya ipakita yang istorya katong tanawon na niya.
di mo man ang bangag, normal nga ikaw pangutanon kay ikaw may nagbangag. Di ba? Anong manguta? Ako'y bisita. Pangutanon na inom ko ninyo. Minusa sa argumento mo ay. Dapat ikaw Ikaw ram na namisos. ikaw pangutanon kay ngano, ikaw may nagbangag ng tupikuha. But pasabot nga ikaw pangutanon. Kining among Sige ba? ibangag mo ni ipangutana di kay magbangag. Sige, unsa man nga history karon? Atagi ko history kay gaminson man sa history. Atagi ko history karon nga nag-ingon nga papasi ang katumanan na ng Daniel 7:25. Nara. Sir. Okay. Lungtod pa niya, sir, nga mangita siya gusto rin. Ibalik ang pangutana ka po. Ate, formal ba? Atong ibalik eh. Naingon man siya ganina, subayon ang kasaysayan. Sige. Oo. Akong pangutana kay di man siya ganahan naning ako ang gitawag og world history. Ako lang pangutana ba? Basta ganin niyang usa mang historya karon nga nagtugan nga ang papado mao nagkatumanan na ng Daniel 2:27. Okay. Nadunggan mo, sir? Dunggan. Dunggan na, amigo. Daghang nalito nagpamatay katumanan sa Daniel na mao ang papasok. Dili lang kay usa ka world history dagan. Tagay ko isa sa dagan. Kanang Daniel kanang pagsikap niya Poporban sana na Kanang? nanawagan si Poporban nga panglukuson ang mga katawhan sa Ginoo. Tagay ko isa sa dagan. Nawagan si Imong lolo Lolo. Laro akong tumag eh. Nanawagan si Poporban nga. girahon ang mga Muslim, Adi, mga non-Christian. wala man ta mangutana gigira ba ng Muslim ug wala. Ang pangutana ba usa ba history karon nga atong mabasa nga kanang Daniel 2:25 papado na. Refer to papasi. Dili siya Santo Papa kay papasi. Sige, atagi ko history nga naging ayun ang hawom-hawom lang gipamatay man Santo Papa tong muklo. Di man na isyo gipatay ba nagula. Lisod di. Lisod. Muluhan ang tao, kahit pa siguro ang yung pinagaw. Lisod. Yung mulo ba kahit? Kahit mulo. Sige gulo. Hatagi ko. Ebidensya man. Ebidensya man yung ato. Mulo. Noon sa wagyan wala. Pero bebe sa unang grupo. Basa. Sige. Nara, sir. Ibutang mic, sir. Para maklaro niya. Pwede na ibutang sa mong kwan, sir. Ako. Okay. Paghuwat ka po ha, kay basahon ng usa sa mga libro dire. Usa libro ha, sir? Glorier. Glolier. Saan nga glolier? Kaya ako'y glolier dire. Volume 15. Sa glolier, volume 15. Unsa na glolier encyclopedia, Clolier's encyclopedia or Glorier na gali, dapat Glorier. namay ko. Brad, namay ko. Nagali ang ingon na gali Glorier, mo ingon pagka Glorier. Sige, go. Basa. Basa. The early papacy. It is certain that St. Paul had preached at Rome, and he was probably put to death there about 67 during the reign of Nero. It seems likely as well that St. Peter had visited Rome and had been martyred there. About Peter's actual position at Rome, however, about the position of the early Roman bishops, the historical record is silent. Sabot ka? Silent. Ay, tingnan mo. Silent. Ang gibasa ka po. Sa ato pa walay mabasa kay silent ra. Sa kasabot sa imong gibasa, sir.
Diba nga kung pangutana, hamay imong ebidensya karon nga imong ikapakita nako nga kanang Daniel 2:25 muna ang papasi. Daniel? Daniel 2. Daniel 2:25 muna ang papasi. Provide ko ng ebidensya Daniel niya. 2. Di ba na Daniel 2? Daniel City ba na? Pataka naman gawin. Daniel City man kaani nga atong gigamit. Mao man ni imong kwan di ba nga. Oh, Nagingon makang Daniel 2. dili wala man Daniel City man atong gisgutan. Oh. Di ba mo ni imong gimension ganina nga Daniel City 25. Lagi, ganong mo ingon mabuga nga ng Daniel 2. Wala mo kumuyog 2:25. Still, Isa hindi. Nag-ingon bitaw ka na dunggan ako. Ah, daw maminaw. You know. ako mga tanan. Sige, Dere, lain le asa ka klarohon na to niya sa Daniel City ta. Di mo man ninyo gamiton. Atras na ko ni sa gitawag na to og tawag aning 23 sa 23 dali lang ha. Dali lang. Sa 23. Lingon man. Unya mingon siya ang upat ka mananap nagsimbolo sa upat ka gingharian. Nga lahi sa tanang gingharian og mulamoy kini sa tibuok kalibutan og kini yatak-yatakan niya og dugmoko ng pangutana mao ba ni ang nasod sa Roma? Nasod na sa Roma, ika-upat ka mananap. Okay, ana kay. May Karon kay nasod man kaani sa Roma ang ikaupat nga mananap. Oh, ang upat ka mananap nagsimbolo man sa upat ka gingharian. Karon ang Roma nabay upat ka gingharian. Ang Roma, ika-upat ka gingharian. Dili kay ang Di na basahon na ko ha. Oh, ayaw ang ikaupat nga mananap matud diri sa 23 sa mingon siya. Ang ikaupat nga mananap nagsimbolo sa upat ka gingharian. Oh, kanida ikaupat nga mananap nagsimbolo dinhi sa ikaupat nga gingharian. Ang pangutana, do na ba ikaupat nga gingharian ang Roma? ayaw binugo ba? Dili na ikaupat. Siya ang ikaupat, gaging harian ang Roma. Dili kay Sige. ika-upat. Ay padayon na to. Padayon na to basa. Paminasa ka po. Ay padayon basa. Ay sa Dahil kayo sa batin kay dili man ikaw kung gintirti. Ayaw lagi kay wa man ko kakasabot. Wa kakasabot si mong gibasa ba. Dito naon sa Wala ikaw ba kay magpapapil kay ka bisag dili ikaw gipangutana magpapapil ka katong imong mga kauban na kung gipangutana batin ka. Himo man lagi ka og kanang motong imo ang sige. Nina, Sa pagkaklaro nimo. brother. Isa to yung ngalan mo, Brad? Ha? Isa to yung ngalan? Ngalan ako si Brother Eugene. Eugene. Apelido? Gapo. Brother Eugene Gapo. Okay. Muna ang ako. Itubag sa imo ha. Ang Daniel City 25, ang Roma, maoy katumanan sa ikaupat nga gingharian. Ayaw ko pangutan na sa Roma naabay ikaupat nga gingharian. Dili na namao. Sige. Ipadayon na to ni sa 24. Sige. Ang kahulugan sa napulo ka sungay mao kini. Gikan kining ginghariana mutunga ang napulo ka hari ug unya may lain pang mutunga sunod kaniya lahi siya sa nanag-una kaniya ug buntogon niya ang tulo ka hari. Now karon kinsa maning pulo ka hari nga giingon diri Brad? Mao man ng labay nga mga kwan. Mga kapalit. Hari din Baba. Mga pare. Hari din na pare. mga emperador. Si pare na nya emperador pa binuang. Emperador. Kinsa maning Brad, kinsa maning pulo ka hari nga giingon dire? Mga nanapay na nga mga hari. Kinsa lagi ni mga hari Ingali ko no. Binuang ni wala gimension.
Ikaw, bangutan ako ng mga man ang mga kwan. Ari, Adi, ako naman nooy balikog pangutanaan eh. ganyan ka nga wala gimension na individual. Padalitan karon Brad. Og matugan ako nimo ni. Magpasalamat ka sa Katoliko ra kag gituganan. Kinsa man be? Ay, lagi magmatugan ako. Pasalamat ba ka sa Katoliko nga sa Katoliko ra ka nakahibaw. Isa lagi. Desisyon na to ni kin unsa magmutugan ko mura man gyapon bisan paglaparoon kag pulo kari di man gyapon kam tuo. Pero nga ako lang kondisyon ba nga kung matugan ako karon nga ang pulo ka hari mao ni sila pasabot ba na karon nga magpasalamat ka sa Katoliko kay sa Katoliko ra ka gituganan sa Sabadista wa. Ikaw ka lagi kinsa. Wa ka kay bawo Brad. Itong ka lagi kung kinsa kay wa man gisulti diha ang individual. Lagi wa ba ka kay bawo. It was not explicitly mentioned. Lagi pero wa ba ka kay bawo. It was not explicitly mentioned. Wa ba ka kay bawo. Wa ba ka kay bawo. Wa ba ka kagabalo sa explicitly? Di ba? Kay gusto man kang makahibalo, wa ba ka kahibaw? Wa ka kahibaw, tuganan taga. Kung kahibaw ka, saan na ko pagtugan? Wala ba ka makasabot ng ginanta ka nga it was not explicitly mentioned? So kay wala man dahil na explicitly mention, so di punta makahingalan og kinsa nang niya. Kabalo maghala. Dili ba? Parehara gud ani oh. Ngano man ginganlan ninyo si Eileen Goldwhite nga mo'y katumanan na naasulat ni Propeta Joel nga wa man po na gi-mention ang ngalan ni Eileen Goldwhite. Ayaw pagbangag lagi og lahi Daniel C. Age, de atong basahon ning 24 ha. Ang kahulugan sa napulo ka sungay mao ni gikan kining ginghariana mutungha ang napulo ka sungay nga may lain pang mutungha sulod kaniya og lahi siya sa nanag-una kaniya og buntugon niya ang tulo ka hari kisa maning tulo ka hari nga tawag aning ang gibuntog kisa po ning bubuntog aning tulo ka hari. Mao man ang kwan kato mga Aryans nga gibuntog sa Aryans? papado kumay nga sungay mao man ang kwan mao man ang papado So gibuntog sa papado ang tulo ka hari. tulo ka hari Oh. ang mga Aryans Kinsa man tong tulo ka hari nga gibuntog sa papado. mga Aryans historianism Naay gibutang diri nga Aryan sa historism wala. sa history lagi ayaw ba Ningon ka nga walay nabutang pulo ka hari kay dili explicit karon nya imong hinganlan noon diri nga wa man po ni gibutang explicit. ba ang katong natuwa sa history ay Mutuon na day kag history karon. ang prophecy wala gisulti diha ang katumanan anang tuwa sa history kasabot ka Di ba? So manuon na day mo kasaysayan ron. klaseng tao Kaya po. Ayaw lagi papansin kay si Lolo kung gipangutan. Tulong ko nagpasabot ni mo gapo nga. Pulag pakaw. Di sulag sa Biblia. Lagi ba? Ngano? Karon ang unsa man ang kasaysayan na unsa man hinganli ko no kinsa ning kasaysayan nga di mo sungag sa Biblia tagai ko no ko katong gamito na. For example, ang kasaysayan, nag-ingon, Unsa lagi nga klaseng kasaysayan? Philippine history, world history, almanac, unsa man eh? Lawyer. paminaw. Ang kasaysayan, nag-ingon, nga, giusab sa Romano Katoliko ang sugo. Dili ba? Brad. Unsa man di ang kasaysayan na ayo sa nang imong giusab sa Katoliko. Unsa ang kasaysayan na nga dili mo sumpaki sa Biblia kay mo atong gamiton karon. Paminaw. Ang kasaysayan, kanang gitawag, for example, world history, dako kay na siya nga libro dahil na mga nahitulat niya nga Unsa nga world history na? Paminaw sa ba? Dili mo tungag sa Biblia ug nagtugkan hinuon og tinuod. For example, world history. Unsa nga world history kani? Paminaw. Kana siya, basa gali. Ingon daw. Paminaw sa. Si Saide. Paminaw sa kinang play pa ni Magulo eh. Paminaw.
Ang world history nag-ingon nga ang Romano Katoliko giusab nila ang doktrina sa mga apostolin, doktrina sa Biblia. Mm. Iangkon ko na sa inyong libro nga giusab ninyo ang napuno ka sugo dito sa gitawag og katekismo ang Sabat dia. Natuman niya Mm. 321 ni Constantino dayon gianap na sa 1936. Kana nga kasaysayan tukma siya dito sa Daniel 7:25 nga ang gamayng sungay mohimo og pagpamulong sa Lagi. Kani, Brad. Pamo na sa ko. Musab sa panahon, musab sa blaw sa Dios. Ug natuman sa inyong sistema sa simbahan nga ang Papa adunay katungod musab kay na siya authority karon kay gipatulungan ninyo nga si Pedro ang sa Papa pero ang Goyer International Encyclopedia nag-ingon nga si Pedro walay record sa kasaysayan nga adto Roma. That's why tukma na siya sa Biblia So- tinuod ng bayunan sa kasaysayan nagkasabot na. So mo ni imong gamiton nga history nga dili sumpaki sa Biblia, tama ba ko? Ang sunod ano adunay dili tumpaki adunay koy sumpaki gabotan. Amigo ra kasi mong gusto. Nangutana bitaw ko nimo usa madayong historya nga atong gamiton nga dili sumpaki sa Biblia. Ingon Ingon magkanada ni sumpaki sa Biblia, di na to ni gamiton. Ingon ani. Oh, be atagi ko. Adunay kuminaw sa ba? Adunay nasulat diha nga dili sumpaki sa Biblia nagsulti og tinuod na apoy nasulat diha nga sumpaki sa Biblia kay wa nagsulti sa tinuod nagkasabot na. Be, kani man imong gigamit, di ba? So pasamutan ni wala gini masumpaki sa Biblia ni nga history. Wag naman takin dili kinahanglan balik-balik ko ng taong bright magkasabot. Okay na. Now, saan taman ni Brad? Nga kani nga history ni ingon man siya nga the early Christian is the Roman. Saan na to? Noon sa? Wala po. The early Christian is the Roman Catholic Church. So, saan na to? Mao na siyang kasaysayan na nga baka kay di man kabalik sa Biblia. Early Christian is a Jewish Christian, not a Roman Christian. Sa Jewish Christian. Mao na nga bakak na siya nga pagasulti, pwede man kabalik sa Biblia nakasabot So, na ka. Kotlo ra imong pagbasa ani. Mupabor sa imo din mauray imong gamiton. Ang world history ug ang kasaysayan dili kinahanglan tuhuan nimo tanan kay adunay mga di kabalik sa Biblia, di ka kabalik sa Kinsa karaan may nimo. Brad? Kinsa may nag-ingon nimo nga dili tanan tuuhan sa history? Tumala sa Biblia, nag-ingon Biblia. Be, atagi ko nga dili tanan tuuhan sa history. Statement sa Biblia. Mas maayo gayud mo musunod sa sugo sa tao kaysa sugo sa Dios. Unya ang kasaysayan diya sa world history nag-ingon man nga o sa inyong mga kasaysayan nag-iusab ninyo ang sugo sa Biblia kanang pulihan ng Kasaysayan. mao na siya nga giingon nimo nga ang early Christian Roman Catholic Church kay tradisyon na siya nga pag-claim og dili makabalik sa Biblia kay ang Biblia ang early Christian Jewish ug Sabbath keeper og gisuportahan ko na sa uban ninyong libro nga Catholic handbook nga early Christian observe Sabbath on Saturday not on So kung moingon tag dili makabalik sa gitawag nato og Biblia, then sa ato pa diay nigamit kag source karon nga mga bakat kay gigamit man nimo ang Britannica Encyclopedia sa gigamit day kag source nga mga ay sa paminaw sawa pag kumahuman gigamit man kag source nga Britannica Encyclopedia online katong gitawag nimo og ang compile sa Biblia hililistic naman diha nakabutang sa gitawag na to og Britannica Encyclopedia online the history of the Roman Catholic Church can trace to its origin of the life of Jesus Christ and its apostle. Saan na nimo ron pag-reconcile? Itubag na taka nga Pagkak na. ang tanang claim nga dili mo mabalik sa Biblia dili na kinahanglan tuhuan kay we are followers of God's word. That's why God's word is above all books. No other. Kamo makabalik. Saman. Makabalik mo sa Biblia. Makabalik ang pagtuo nga among gisunod. Sige. Dirita, si Kristo nagingon San Lucas Kapitulo 1, Kapitulo 24, versikulo 47. O nga saya nga
ngalan, ang mensahe may tungod sa pagginulsol o pagpasaylo sa mga sala, inahanglan isang yaw ngadto sa tanang mga nasod. Sugod sa Jerusalem. Karon ang pangutana, asa nagsugod ang Seventh-day Adventist General Conference, sa Jerusalem o sa Amerika? Sa Seventh Adventist kapag to nagsukod sa Jerusalem kay maunay amo. Dili ba? Baka tanaw ha, kining organisasyon nga imong gipasakupan karon nga Seventh-day Adventist General Conference nga nanudlo ginamit ang Biblia, asa ni gasugod? Sa Amerika o sa Jerusalem? Tubag lagi ta ka nga ang pagtuo sa Seventh Adventist nagsugod Sa Jerusalem. ba, Brad, wala ko magmangutanag pagtuo ninyo. Inyong organisasyon ba nga inyong gipasakupan karon nga gagamit mo Biblia, asa na gasugod? Naana Ayaw yung sa- organisasyon pa rin nga among gisunod. Kaya sa ba? Kanibang inyong organisasyon karon, paminaw ha. Wala sa Uy. gravity ba? Since century na discover, gikuan siya, gi-organize siya, Ana. gravity. Ang Seventh Adventist po, nga gingon mo 18th century, it seem like gravity nga wa nagpasabot nga dili siya estado siya nga pagtuon so Ha? we are followers of Jesus and the apostles Unsa? and the prophets of the Bible. Unya na. Hello. Kwan kanang ang ako bang unya na. Ang ako bang tawagan ni ang pangutana ba kaning Seventh-day Adventist General Conference nga organisasyon, asa man ni gasugod? Sa Amerika, sa Jerusalem? Gitubag ta ka nga ang pagtuo sa Seventh Adventist gikan Ayaw ng pagtuo kay wala ko mangutanag asa paggasugod inyong pagtuo. Ang ako ba, asa nagsugod ang inyong organisasyon? Gitubag ta ka nga ang organisasyon sa Seventh Adventist nga pagtuo gikan na sa mga apostoles. Ay, wala lagi ko mangutanag ang inyong pagtuo. Organisasyon ba? Ang inyo mismong church ba? Ang church ninyo mismo? Ano lang ka, giluto sa mga gitawag Romano, nagkatibulaag sa tibok kalibutan, hantod nga adunay freedom sa pagtuo, na-organize pagbalik ni aton 1863 kana nga pagtuo, nagsugod na dayon, na reorganize ni aton 1863 diha sa Amerika, pero wa nagpasabot na wala Sa Amerika di ay. Amerika ra di ay. Amerika dili sa Jerusalem. Abi kuratan masad tanimo. Simple Abi na kog sa Jerusalem. Amerika ra di ay. So wa sa Jerusalem. Tara pangutana. Nanong naunsa man di ay Brad? Brad, naunsa man di itong simbahan nga gitukod ni Kristo nga gi-organize mang Ellen White? Nara, tubag. Sumala sa pinadayag 12 versikulo 14, lutoson siya sa dragon. Yang gigamit sa dragon mao ang Romanista, gipatay nila nasa kasaysayan no. Gipatay Asan kasaysayanan na? Asan kasaysayanan na? Ay, laging kasaysayanan na. Okay, Catholic Encyclopedia pangkuhaon nila ang mga kabtangan. Patanawas ako sa Catholic Encyclopedia nga imong gigamit, patanawas ako. Ay pagkanindot. Sir, atong holman sir. Atong kuhaon Sige. ha. Amo. Hello. Na bagay maklaro na to. Ngayon tag na apog ka ni. Hmm. Ako sa pangitaon ka po, nila. Usa ni sa source ay nagpamatuod nga ang Romanista usa ka manglulutos sa mga katawhan sa Ginoo. Mayon tag makonverter na kani ka po. Usa ka litoy Vincent. Sos. Sige, ukba. Way nahatag ha. Way nahatag history ha. Apuran Yang papasi maunang katumanan. Way nahatag saksi mo. Pinulala na po ka. Kurang yung may Okay. Eh, pangamuti yung taman dia sa inyong history book. Kano? Yara ka po. Sige. Pamalanghoy taman. Magkasabot kag in English? Magkasabot kag English? Kasabot ginang grade 1 kita pang nahumag college.
O, sige, basahan eh. Oh, Catholic Encyclopedia for Schools kanho. Basahan eh. Sige, basa. Ipakuan, ipaduol yun. Sige, kasabot tumangha ka. Basa ha. Yun ang Basa ha diya. Ako may pabasahon. Karing kung kauban ba ipabasa, dili ikaw. Nung sa ka ba? Dilaktawan ra ba niya? Di man nakabasa kayo mong kauban. Sabadi ay. Kailan ka mo. Subtle. Wa niya basaha kay galisod sa pronounce. Yan na lang gilaktawan. Uya. Lagi nilas na lagi puga. Ikaw basa kay para di jug mapalpatugas. Basa. Sige. Basahan diya. Basaha kay di ba ka ko kabasa di. Basaha. Betan aon na to. Basaha gani na imong. Basaha lagi. Gipicturan nga gani ka. Basa. Unsa may gagmay man kay na di man na makita. Kini oh, sabadi ay. Basa. Makini basahan ko no. Sige. Sige na. Di lagi maklaro, gagmay kayo. Unsa man na? Lihot pag yun kayo na inyo. Asa man dapit ko basahon ana. Kini ba? Kay pataasan na gamay kay para maklaro nato. Ana. Sige. Mura kang sakristan og pare ba? Ang sa mo sa kistan pare. Ruhan na dia. Basa. Di ba basa dire o di ba dungog? Basahan na the Inquisition has come. Kana? The judge. Muna. Oo. The Inquisition has come stand the judgment of many historians, a symbol of di man maklaro, kurog-kurog, basahan na lang. Cruelty. Intellectual, tourism, and religious. Dili, kurog-kurog, ayaw kuruga. Basahan na lang diya. Basahan na lang, kay kamo may gahawid ana nga libro, basahan na lang. Kay ngano bitong gibikil ko nimo? Sige. Basa? Sige. Basahan diya. Sige. Basa. The Intercentine Catholic Apologies of Incorrect of the Medieval Church. Church and Inquisition. Those charge have been di man maklaro ayaw kuyuga. Fertile and historical evidence forced into admit that on Inquisition Inquisitio Ay sa. Nagbasa ka ngayon gilaktawan. Nagbasa ka imong gilaktawan. kurog kayo sa tanan ng ayaw lagi gikurog. Ano ba? Ipundo inyong kamera para mabasa na tong tarong. Historical record forces us to admit. Wala nimo gibasa ang as aron dili ka malambigit. Unsa may na dia? Unsa may na nang admit? Admit nga unsa man. Ang asray wala niya nabasa sir kay ang uban nabasa niya. Sige ato basahon klaro. Ato basahon klaro. Sige atras gam ay kuruga po na lipong man atong mata na. Sige. Basahan na lang dia kay malipong man atong mata na tinanaw kurog ka na inyong kamera. Sama di mo kabalo mamasa. Nabasa di mo wala. Basaha gani. Okay, the Inquisition has come to stand in the judgment of many historians as a symbol of cruelty, intellectual terrorism, and religious intolerance. The attempts of certain Catholic the attempt of certain Catholic apologists to exonerate the medieval church and the Inquisition of those charges have been futile. Sabot ka. Ang pagsulay sa Catholic faith defender, Catholic apologist, to exonerate the church from these charges is futile. Kadang imong pagpanalipod karon sa Roman Catholic Church nga dili sad-an ni mga butang nga kakawangan. Ay na lang pagkahiyan. Unsa di ba unsa man ang gibasa ninyo about sa Inquisition? Unsa may naada ang Inquisition, Brad? Ay istilan kanimo. Di lagi ba mangutana sa langkudan. Unsa man di ay ng Inquisition nganong gimugna ng Inquisition ug asa na gasugod? Grabe nimo no.
Tamo Oh, ba? wag yapon. Kini mga Lisod. butang importante Di, nakabasa lang ka. Unsa man ning kanila mangutana ko unsa man din ang terminong Inquisition, Brad? Napadali sir. Dungagan na to katong sa Tabalaw. Mangutana lang ko. O unsa man ning terminong Inquisition? Unya na pangutana, dungagan pa nato katong kwan sir. Sa unya na imong dungag. Unya na imong dungag. Lo sir. Ah. Unya na imong dungag. Gaya ang pangutana nako, unsa ning terminong Inquisition? Labing Inquisition, tribunal ka na ang mga eres nagistawag sa simbahan. Diya sukit-sukit lang. So mao day nasuko mo in terms of Inquisition kay apil de mos irihis nga masukit-sukit unta. Pasalamat lang mo kay ga-exist na mo 1843, 1863 wala Inquisition. Nagkomentaryo ba ka ng utana ugok na suka kang klase nga tao. Napa sir katong Kinatawan sa anak niya wa. Si anak siya. Abe, kinsa may anak sa yawa? Sa Badista o tawag ani ni ang Brad. Kinsa may anak sa yawa? Sa Badista o Domingista? Sa yawa, Katoliko. Gano man. San Juan Kapitulo 8, versikulo 40. So, nagayon. Paminawa. Malakyas 2:8. Nagsolte. Damong mga pare, may biya sa kamaturan. Nangisog si Manoy. Ay, Manoy, sutukon tanong ka. Kinaiya ginagyawa kay manuntok ka. Mga tres, itong anak kayawa kung sa kaman puro Unya, ang gibasa nimo, sa Brad. ang pagkulang Asa? sa history o sa Biblia. Asa? Without using, adera, tubagon ka nako, tubagon ka nako. Brad, sa. Lagi, paminaw sa. Tubagon ka nako. Ayan lagi sa, manuntok manugod. Dakat ko Roma. Nasirikat Asa? sa Kadali ba? Mutubag sa ko. Karon ang pangutana na ko ani ang tubag sa imong pangutana without using the history makaproba ayo sabaw. Brad, manuntok naman nino. Ang Katoliko na si Pedro nagkanto Roma. Asa man mabasa? Mabasta daw. Dara, tubag. Brad, tubag. Kadali lang. Mutubag ko ang pangutana nimo. Asa ba mabasa nga si San ayaw sa sapaw ba? Tudlo og sayop. Ang pangutana nimo nako nimo Mr. Panuay. Mr. Panuay. Ikaw rin ng Panuay kay mga agit og sumbagay. Ang pagtuon sa Katoliko din sa history sa Biblia. Unsa to? Ang may tinuod pangutana ni Mones. Si San Pedro nakaabot sa Roma o kanang imong unsa ba? History o sa Biblia. Ang tubag. Kung di ka ganahan aning gitawag na to history, nakabase gyapon na sa biblikal. Kung di ka ganahan biblikal, wala tay gamit tag history, pwede gyapon na niya. Pero ang pangutana nimo ganina, kung nakaadto ay sa sapaw ba? Ayaw sa sapaw kaya pa ko mahuman. Nausa man ning pagsapaw-sapaw. Ang pangutana nimo ganina kung nabay kasaysayan nga si San Pedro. Ayaw sa lagi sapaw-sapaw. Ang pangutana na ko nimo nga ang ipakos Katoliko nga ang Santo Papa nga si Peter Apilio mao ang apostolis ni Kristo. Karon kay apostolis ni Kristo nga si Pedro. Wala man adto og Roma. Si Pablo sa ato pa di ay. Sa lagi kadali lang sir. Lagi sir. Sir. Sa to pabot ng inyo. Kung moingon kag bot nga si sa paminaw sa. Oy. Nangating man kalang yun sa Biblia sa Malakyas 2:8. Sa. Biblia sa kamaturan. De kadali lang ba? Kung moingon kag bot, sir. Ay asa lagi sabaw kay matubag pa man ko. Nalibog masag ko nimo ani rong trabaho. De. Inani ba?
Kung muingon man gud ka ay sa paminaw sa kay magtubag pa ko, paminaw sa kay magtubag sa ko. Paminaw ako ha. Lagi ba, sir? Paminawar Paminaw sa Paminawar ko ng iyong Ana? Nangungon sa Mateo 16:18. Nasultihan ko ikaw, Pedro. Nga si Babaw ning bato pagkukurong kong ibya. Naring yung butbot. Ay, naunsa. Si Pedro maong bato. Nawar na yung butbot. Nga si Pedro maong Dili bato. ba, sir. Katubaga sa ko sir ha. Nya, paminaw sa ito ako maminaw na imo kapos na butbot. Unya, tubo paminaw sa. Ayaw sa. Naunsa. Ang gisulti sa Maminaw na lang ko nimo sir. nga sultihan ko ikaw, Pedro, nga si Babaw ning bato patuguro kong iglesia, pero gipatuos katoliko, nga si Petros, siya ang bato. Dalawa lang yung butbot, nga si Kristo mao ang bato. Inyong ipato nga si Kristo, si Pedro mao ang bato. Lagi, mangutana ko nimo sir. Mangutana ko nimo karon. Pag ko nimo, gipasabot to ka, sa imong pagtulon ang butbot. Na, Lagi, lagi klaruhon na to ni kung kisay butbuto na tong duharon. Lagi. Timoteo 3:2. Kinahanglan ang obispo adunay asawa. O Ay, tanawan naabot na magagubis po asawa. Naraman ta aning adunay asawa. si San Pedro nakaabot bag Romag wala. May asawa ang Biblia nagkulte Ay, sir. silang Sir. karon Lagi, klaro. Ay, unsa man eh. Unsa man eh. Ikaw rin paminahon ako din. Ako'y maminaw nimo. sa Sabi. misyon kanang Holy Week na sa Biblia nga Unsa naman tao ning Noeg man. Unya kanang Ayaw sa bagay. wala sa Biblia. Kanang inyong pagtulunan brad sa Katoliko. Pulos na bot. Pulos na binuha. Sige. Dili ayaw sa. Ako mo tumag sa kus pangutana nimo sir kay. Nangutana man ka, di ba? Basi kamilos ka na ako. Ah. Dahil ko sa Domingo. Ay, sa kadali lang, di ba? Manuntok na magali ka ganina. Ngay, unya, pagkusun ko ang danaga. Di kinaiyag yawa, di ikaw mayawanon. Paminaw. Kanang yawa, yung Ginoo, sukli ang yawa ron katigagan. Suklan ko na. Sige, suklan ka na ko. Diya. Ingon man ka nga dili di ay sa akong klarohon ni sir. Akong klarohon ni yung pamahayag nimo kung wa ba ka namutbot sir. Asa mabasa sa turig sa Biblia? Sa Biblia si Dili. Tanaw na ko ha, ako kang question. Ayaw sa ba? Gusto mo na magwali ka niyo. Okay, questionin ta ka. Isa ka pangutana lang. Oy! Asa ni mo ipamatuod sa tulig ko? Nga si Pedro Lagi nagkatubo ba? nga si Pablo. Diya, asa kadali lang. Pag ingon nimo ganit si San ayaw sa ba? Naon sa maning mangutana ko mo action ko sa Ha? Kung imong kadali lang ha. Kung imo karon nga i-deny nga si San Pedro wala na kaadtog Roma, dinamaka kang inyong kaugalingong libro nga si San Pedro nagantos og namatay dito sa Roma. Nagkatubo Roma si Pedro. Kamong lumukot. Karon asa mabasa? Kanawa ha. Sa Roma. Brad. Kung moingon man gud ka, kung moingon man gud ka nga si San Pedro wala na kaadtog Roma, pasabot aning niya kaning inyong kaugalingong libro na makak. Kay maton pas kaugalingon ninyong libro, si San Pedro namatay og nagantos didto sa Roma. Pablo. Oy, mo manuntok na lang ka. Ida ni tawana. The error teaching. Oh. Manang manuntok na lang ka. Now, dapat lain. Ako kang pangutanon ka nako. Diya, mangutana ko nimo gisa ka pangutana. Niingon ka man nga si Sad. Ayaw sa man nimo ka maminaw, mura man kag irong buang nakabuhi nga taka ra pagot. Be asa. Nagbagot. Mangutana ko nimo gisa ka pangutana lang. Isa ka pangutana. Kay matod nimo si San Pedro, dili ba to? Oy, asa lagi sapaw-sapaw ba kay? Bugas pangutana. Asa mabasa nga si Pedro katuguma nga si Pablo man. Naa sa inyong libro. Naniingon ang inyong libro. Matod pa sa inyong libro, si San Pedro nagantos ug namatay didto sa Roma. Nasayo pa inyong libro. Asa nga libro? Nira Ikaw Ikaw ramay. Sir.
Ikaw ra may sabadista. Klaro po Naro. Naro. Ikaw ra may sabadista sir nga dili updated sa inyong libro. Sa Biblia ba ha? Biblia. Dili siya sa ilang libro kay Biblia daw. Ingon siya ganina, ang bakak na pagtulunan, bakak yun. So bakak din ang ilang libro. Kaya Biblia. Kanang Biblia. Katoliko. Biblia. Sige. Dili siya sa ilang libro kay Biblia. Manuntok lagi ni madugay ron. Sa Bikulo. Ang mo sa Bakugan. Kinaya siya, wag gini ay. Kapitulo, bersikulo ha. Kapitulo, bersikulo. Nakaadto sa San Pedro Groma. Karon, kung may mabasa ko sa Biblia, admitahon mong anak kasawa. Nakaadto Roma. Kung may mabasa ko karon sa Biblia, letra por letra, dili footnote, kapitulo, bersikulo, nga si San Pedro na agroma, dawaton ba nimo admitahon karon ang sabadista sinagoga siyawag anak kasayawa? Yes or no? Si Pedro ng Apostoles. Yan to Roma. Yes or no? Sige na. Sige. Kung may mabasa ko karon, dawaton na nimo sabadista sinagoga siyawag. Kapitulo, bersikulo. Yes, dili footnote. Dili ba ka na si Pedro ng Roma, kapitulo, bersikulo? Mao lagi si San Pedro lagi. Ako gibasahon diri karon sa Biblia, dili pa gini Katoliko nga Biblia ha. Basahon ako karon nga si San Pedro nakaabot jud Roma. Ayaw na lagi. Dili nilibot Katoliko, Biblia na, Protestante edition na, di na Katoliko. Basig nalimot ka na. Wagi ko Kung may mabasa ko, admitahon ba nimo karon? Kung may mabasa ko, admitahon ba nimo karon nga ang sabadista anak siyawa? Nalian to si Pedro sa Roma. Kapitulo, bersikulo. Yes. Kung imong mabasa bakun akong ibtahon na ang Katoliko bot. Dire basahon saman. Kung may mabasa ko, admitahon nimo sabadista sinagoga siyawa. Akong imitahon nga ang Katoliko sinagoga siyawa. Unsay sinagoga siyawa? Ingon di ko Katoliko sinagoga siyawa. Ang ako ba, kung may mabasa ko karon nga si San Pedro nakaabot. Kung may mabasa ko nga si San Pedro na agroma, dawaton ba nimo nga sabadista sinagoga siyawa? Kung na pa kay mabasa sa Biblia, imo na tang basa. Kay ingon ka, admitahon sa kanakudaan nga sabadista sinagoga siyawa. Admitahon ako nga sinagoga siyawa. God, admitahon daw niya, sabadista ha, sinagoga siyawa. Basahon ako, si San Pedro gaingon na. Katoliko sinagoga siyawa. Wa mo ko maon og sinagoga ba siyawa ni Katoliko? Ayaw usba akong challenge. Kung na ako'y mabasa karon sa Biblia letra por letra nga si San Pedro na agroma, admitahon mo ba karon nga ang sabadista sinagoga siyawa mga butbuton? Bersikulo. Basahon ako ni, basta admitahon ba nimo? Admitahon ako ang Katoliko sinagoga siyawa. Wala mo ko mangutana, Katoliko ba sinagoga siyawa? Admitahon ba nimo na? Yes or no, Roman? Dawaton ba nimo karon nga ang sabadista sinagoga siyawa mga butbuton kung mabasa na ako aning Bibliang dili Katoliko nga si Pedro nakaabot sa Roma? Yes or no? Kay mabasa pa imo nang gibasa. Di, usaw man ako pagbasa ani karon nga naarabas Biblia San Marcos 16:16 ang motuog magpabunyag maluwas sa panandili silutan nya di man tuyos Katolikong silutan ka. Mao na nga ani na lang kay di magyapon ka magpabunyag Katoliko, dawaton ba nimo nga sabadista sinagoga yawa? Yes or no? Yes or no? Yes or no? Magpabunyag. Yes or no? Yes or no? Ayun, sanay mo bata. Magpabunyag maluwas. Uyan Isa. Karon. Naaman dyan nabasa dres Biblia. Andam na ginako ni basahon. Dili footnote. Dili pod siya Bibliang Katoliko, Protestante, si Pedro na adjog Roma. Admitahon ba nimo karon nga ang sabadista sinagoga siyawa mga butbuton? Tampered man na niyo Katoliko kay kamo butbuton. Sa tampered Katoliko, dili man na Katoliko, Protestante man na. Tampered man na. Sa tampered man na. Tawa siya. Kung na ako'y mabasa karon sa Biblia.
Tapan, yan, ito basahon sa. Minaw sa, ha? Minaw ha. Sige. Oh. Kuha ni ha. Oh. Katulog dictionary ha. Ilang libro ha, nag-ingon nga si Pedro namatay sa Roma. Saon nila pag-reconcile na. Di sa ganahan na kay dito sa siyahang gitawag nga Biblia. Suklas Biblia, ingnog tampered. Paminaw, basahon sa. Okay. Okay. And Simon Peter went on missionary travel that ended with a sojourn in Rome shortly before his death as a martyr. So, some speculate that Peter probably died at the hands of the Roman emperor about 64 to 65 Ah, AD. ah. Sumpay, Sabay. a non-biblical Christian tradition. Tanawan, Sige. Dili lang ta, Brad. Ayaw sa. Kanang ni ang history nga kadali ha. Kanang ni ang history karon nga imong gigamit. Ayaw sa. Ang kanang history karon nga imong gigamit ay paminaw sa. Oy, paminaw sa. Catholic Dictionary. Brad, paminawas ako, Brad. Kanang history nga imong gigamit karon, dili na to na ipamugos. Kaya nga naman, in the first place, kutlo-kutlo raman ang gamit nyo history. So, aritas ka o galingon ninyong libro, di sag ka. Oh, sa may galingon sa inyong libro, si San Pedro, nagantos o namatay dito sa Roma. So, namakak ng inyong libro. Kay dili siya ganahan kay naara sa gitawag na tog Biblia. Sundan ako siya sa Biblia, di sad. Oh, nya manuntok na, kinaya siya wa na. Oh, sige. Lisod kayo, makigistorya kinaya yawa. Adto na ko kay napukoy lakay. God bless.